Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. O Atos Bon, Brad, unsay plano nimo nga lig-on kay nimong kontra? Action! Gato sila nga ikaw. Ay, lagi pangilaw! Lagi. Sikalat ni karon! Ako na! Imo lagi imo. Balik! Eh, Brad, unsa may plano nimo ron? Nga ang imong kontra, lig-on kayo! Di ko mo hello. Oh, lights, camera, wala sa ilabot, action! Nagtuo sila! Nabagkapildi sila nako! Oh! Yamata! Kaninaw nga! Oh, Mapildi ni! unsa na yun na? Mapildi ni nga nga! Oh, di na, uy, kapel, di na mo kapel. Eh, paano kami kakain eh? Nasa kanya malapit yung masarap eh. Yung hindi masarap na sa akin eh. Siyempre, Pero siyempre, sige, mauna kang kumain. Total, ikaw rin naman magbabayad niyan. Kaya okay lang. ito nga, Tanmir. Hindi, ikaw lang eh. Baka pati ako makapagbayad pa eh. Mabuti ng ikaw. Pero Mayor ha, sa eleksyon, ako yung masalig ninyo nga akong buhaton ang tanan. Kunya, kinilaging usahay nga sa kawad una ko, agyo kay ka-service. Sir, excuse me, sir. Katulo na, sir. Senior, sir. Pangawan ako mo. Wala pa may isa. Pansit. Wala pa yung crispy bata eh. Wala pa yung crispy bata. Wala din mo sila orderin eh. Ha? Wala din mo sila orderin. Ay, sa script, walang order para sa kanila. Luya ni ay. Kapay mo lang. Ito? Noy, kinaluoy mo. Ay, Noy! Doon na kay plano. Ano? Yo. Doon na ko'y plano. Kusog ra kusog hinay na. Doon na ko'y plano. Hinaya. Doon na ko'y plano. Nadungog na mo. Dungon. Mga adputa, ato na to kung kayo. Ayaw na trabaho. May pa. Tara, na ko'y plano. Unsa? Kadungog ka? Unsa man? Wala. Ikaw mo. Kadungog ko? Anas. Data, una lang, sundin ko. Pag-iwan na lang mo kay sunod sa mi. Maayo ni sa kaon pero dili ni maayo sa inyong problema. Patulong sa opisina. Distansing lang kami, ha? Distansing kami. Awa! Tawag ko mo, kapo, di ka maluwa na lang kapo! Stay, hey! Ay mo pangina na. Buta na. Andali! Ang sabi ko, mga in-aning concert, dili angay dire. Sakto. Sa akong opisina, makita taog pa. Ato mo dito sa opisina. Nakingani sa opisina, Mayor. Na, wala. Way problema. Lagi. Ayaw lang mo dili. Ayaw mo dili kay... Okay? Sige, Dili, mayo yung kibuhat dire. ing-ane, kung pupunta kayo, magpapahanda ako ng pansit ng Gepon. Kaya ako na bahala ako na. Racumen-inspired pansit. Okay. Usa to? Relax na mo. Sila
Document is filed with bygone. Okay. Ano ba? Ay, nanay, pagkalain mo, mga balikan mo yun. Document with filed. Langaw, langaw. Dagdag langaw yun. Hindi na talaga kaon. Dagdag langaw. Maluhin kang kang. Oo, si Kapo. Maluhin kang mo sa eleksyon. Maluhin na naman mo yun. Maluhin na naman mo. Hoy, hey. Pwede. Mayor, sir, Mayor. Oh, si Mayor. Sa opisina. Yan, kalayin ni kong papa nyo. Amoy na ko mo. Papa, uyap. Buhay ko! Buhay ko! Boy. Wala yung respetan ako! Kapitan ka. Oh, kapitan ko! Mayor. Oh, Mayor! Sisama ko. Oh, balikan! Ganyan lang. Kapitan ko. Ay, Sige na. Ato na sila. Lawyers. Ayaw! Ayaw ka na, oy. Kapitan na. Wala, lain ko. Kap, Sige na. Ato na sila sa gawas. Ayaw na po ni mo. Ayaw pa na boss. asa mong pansit lain? Wala lagi. Nung sa bantali. Boy, Mayor. Ate, samok lagi. No? Ano kayo makagsamo? Okay, dito sa balay, dagang kayo magtapos sa gawas. Aba kayo niya. Niya, kaon, daddy. Sus, padaganon mo ni Lolo Mayor si Daddy Shano sa pagkabarangay captain. Nga na maglolo mayor ka. Angkol man siya ni Mami. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. O, so dato, dita. Ha? Ahaka ni mo dong, oy. Sila, dato, kita, pobre. Kuha na ragod na itong gikuyo, gaabang ram ganito. Pero og mabarangay kapitan na si daddy, so madato na ta. Psst, lagawa, dyan ni mo. Ay, nako. May ka ninyo. Uy, naalagi ka, sir. Hello. Wala ko ni suroy lang. Ulay, kabuutan do ninyo eh. Mingaw mo lagi. Asa mo dahil silang mami ni mong daddy? Si Mami, sir, may biyahe. Nya, Si Daddy, gikuyog nilang Lolo Mayor. Unya, kinsa po to, eh? Ah, si Sir Jojo. ay. Mudeng kamuro kita diri. Sige, dim rin mo gikan. Kapalit mix snacks. Kay luto man Amo, siya. Oh, dahil para inyo. Para mo ni? Oh, para inyo. Uy, Oh. ikaw ba? Ay, so sige lang kunukir mo kung ako kay ampay. Mo man ay ampay. Ampay man na niya. Ang sa'yo sulti. Thank you. Ah. Ibilid ba ginagunay mo eh? Ay, lain pa rin ato day ba? Kumusta naman rin mo din eh? Okay ra good. May pa ikaw pirmi akong bisita kay may pasulubong niya. Saba, ayaw niya ang uban sad kay saba kayo. Sus, pasalubong ra giapas. Sabo, nga nung dito? Sabo din ang uban. Ya, Ya, samok pa jud. Ay, ang imo gana may pagpirmi lang di ko man eh. May May bot ano? sa bot. May pagpermi ka na Nindot dadon. ba na? Ha? Oh, nindot to na, hindi nindot na tayo. Ah. Ah. Nindot. Adik, ato tadi tuh, lingkot ta lingkot. Kay mo ra magkanang ikapoy ko baro. Nah, ato tadi tuh, ato dito. Kay wa pa man sila. Ikaw po ikagbaro. Ikapoy ko baro kay. Ano man? Uy. Uy! Ay, Mika. Naalagi mo. Na mo papa? Ha? Di lagi may kay. Naiputa din tuyo si akong cutie ba? Ninyo. Pinani daddy mo siya no. Ay. Papa ba? Tayo na siya. Juan, excuse lang ninyo ha. Ay, dong. Wala ka utak, doon na sila ito. Wala ka utak. Akit tayo magkuadro. Alisa, lingkod sa mo. Oh, sige. O, alisa, lingkod sa mo dire. Sige. Ato kalingkod ko. Cute. Kami lang ko. Thank you. Yeah, so may problema. Di ka na sulti ko di ba? Sulti. Niko, asa di yung paparon?
Ay, ako nila sulti, be. Di mo. Nani ni siya. Si Kitipay, ni Hangyo ninyo. Ni Daddy ni Musyano nga. Manghiyon ta sila nga, di lang siya mudagan pagkakapitan. Ay mo papa ba? Lagi, karong eleksyon ba niya? Pwede na magudunta nga si Naishano, sunod term na lang po. Oo. Nga mahuman akong papa. Last term Last na term may na papa. magud sa akong papa. Ron, so maluwi sa tong. Wala mo ko'y mabuhat, oy. Ah, di, suwaye lang. Masinday, musugod. Lagi. Anak, baya ka. Na, No. Di, tinuod lang ha. So di anta mo. Si Daddy, wala gyud plano ana. Wapod siya ng ambisyon ana. Anya. Kunya, si Mayor man ang gabuot. di, Plus, anin. suportaan pa gyud ni Congresswoman. Kunya, plus ni Sir Jojo pa karon. Wala na napiit sa na si Daddy. Di, suwaye lang. Suwaye. Hay man si Kapitan. Sige ka malit pa siya, no? O siya na. Ano mas kapitan diri? Ano ka rin kami ito? Nangita ko ba sige nilabay diri. Kinsa man kapitan? Si Kapitan Shano. Wala man gud diri nangita sa bitaw Yang ko. papa man ang kapitan. Nangita ka sa mong papa, si Cap Idol ra. Oh. Dili imong amahan akong ipangita no kundi si Kapitan Shano ang umaabot nga maabtik kong kapitan ning among barangay. Unsa? Tapos, Na ako pa ganing papa ang kapitan. Na. Ay, istorya. yan may kinihangyo, me. Ha? Nangyo, me nga, ang iyang papa nga, di lang itong udagay kasi tuig. Pastor naman siyang papa. Mao ba niya nisugot? Ha? Di, ang iyong pa. Ikaw ni ani ko. Pwede na ko kapasalig nila. Uy, abi ni mo no. Mao na nagkarakara jud ko kay Ay, sa tinuod lang. Klaro og tataw og dungog kay sa akong mga pandunggan nga nindot og baho si Baho. Kapsyano ro nindot kayo ang Yan, iyang wala. mga Siya may babae. humihong sa mga katauhan. Imong amahan baho, wala man ni maho, baho. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Uy, siya na, taruhan yung ba? Kami mong wig, no? Lagpo na ron. Ha? Wala big. Ay, si Ana, Brad. Di na wig. Pagpuyo ba? Ingani ni ang klase na sa among kaliwat, ingani ang among bibihir. Siya liwas. di ba kauban na Di mo? naman ka baby. So di na na. Kami may kauban, ikagaw, big. Saan na? Ano, di na, uy. Karon di na. Oh, di na. Milikoy man. Likoy. Likoy, maning kanahan. Sa kayo nasuso Ana, si siguro na mahigugma sa mulikoy. yan na, ni. Uy, basta mauna to, ha. Oh. Dali ka. Sige. Hangyo, Sige na. hangyo lang, mi. Tinik ka. Wangi Sige na siya. na. Maluwi ka ng Basta papa. di ko kapasalig, may gunsara sa kudiri. Suwayi lang. Okay, masugot lagi na. Anak ka. Oh, sa ato pa nihangyo mo nga. Di siya pa Di pa ganon. Dili pa dagano si Daddy. Mga gani Si Kapsyano? Mangun sa kong papa. Ano man? Di para maka-serve pa siya last niya nga term ba kay nabe. muserve pa siya. Mo extension gud siya nga maski gani siya mga nangagi nga mga plataporma, wag gintahay katumanan Ginoo. Dali. Unya may extend pa Ginoo. Yan, Sus Ginoo ko inahan sa kanuning kasamok. Sabay atong buhato na naron. Akong buhaton na mo lingkod sa kuha kay ganilayo kay ko gilakuan. Unya unsa may ato mga Oh. Ginoo. Ni mo man sa Daddy diri. Magpaabot na tasawain ni ron. Oh. Adili gid Paningkamot jud ko nga ako itong makita. Sus Ginoo. Ay, kato na to, nga may magkatong-tago. Kay ngano day? Ano man? Nindot na kayo ang mga istorya dito sa katahon ako nadunggan mo na nagkarakara ko. Nang libawat akong balhibo kay bantay kawan ako balhibo. Nanagan og una na ako matahay karon gibutan Ginoo. Namarog mo na. Kay ngano? Oh. Klaro na kay day imong amahan mo imo daog. Klaro na kay pa. Sumaong ni ako kay. Nagandam ko lagbog kay mga applyin taong ko barangay secretary. Hala, oy. Listahan na sa utang, day. Mo bito, daan na kaya ako lagbog nangayo ko sa kanang
kasamtangang kapitan wag mo hata lagbok na gani ha. Pagpailis ko bago wag yun. Ako na lang. Ako ning taguas ka ba ning taong Ginoo ko. Por Dios por santo. May nakita na ko na pa hintay masuwat. Kaya nga ko kasamtangang kapitan wala gyud plano pang mo extend hinoon. Ha? Bago nagnangkay ako man kitang tanga cover. Ang akong naong karaan bago akong lagbok. Asa daw imong naong, bi? Oh. Kano mga apply pa mga trabaho nga gold man imong buhok? Wala, ma'am siya Di ba bibi. mo daw ito ka ng buhok? Wala gid. Wala gid. Clear Wala up. pag-asa ning karong mabot eleksyon. Pildi lagi ko. Brad, clear up my small brother. Unsay clear up? Cheer up. Cheer up ba? Abi nimo. Kung ligo na ilang supporter, kung ngilngig na ilang supporter, ayaw ka balaka. Natay supporter ngilngig pas baboy. Unsa naman taong ka? Ayaw ka goal, Brad. Ayaw ka goal. Ang atong mga naong kani. Kaugni pirmi. Na, sing wa Wala nila. lagi. Dili lagi. Wa na. Naaba lagi. Asa. Wa lagi, sakto juga ka. Wa lagi ginahi ang tao nimo sa barangay. Agay. Ikaw ba? Cuman, Asa man ka mo ikaw dapi? pagtarong. Pagtarong. O lagi. Asa ka mo dapi? Atos pikas. Wari din sa kong Brad, ha? Ari ni Kap Idol Rap. Kana mo gani. Lagi, tarong nga na. Nisulti ra mo sa tinuod ni Kap Idol Rap. Ikaw ba ayog sultik tinuod? Kapag-kapag ka ba? Alay ka mo daw. Oh, klaruhan na, ha? Kabaw lagi ko. Klaro, Brad. Ayaw, Kap. Wapalay kami ra. Klaruhan na, na. Ayaw, Kap. Ayaw ba na? Ayaw, Kap. Kalma lang, Brad. Kalma lang, Brad. Ang imong lugar. Kap, ayog ka ba lang kakap? Kay nami, sus, kung wa kay followers sa kung ano, naman may mga social media. Oh, Social media. sa Facebook. Oh, pila mo followers? Sa Twitter. Oh, Followers na ko sa Facebook. oh, 1,000. oh, 1,000. 1,000 na. Sa tweet. Tweet, oh, sa tweet. 1,000 sa tweet. Oh, yeah, sa YouTube. YouTube. Sa YouTube. 1 million. Oh, ha? Oh. Inaana, me. Nya sa Iya pa na. Wa pa na ilabot ako ah. nya sa kuan de YouTube. Wala lang. Adin di ko sundi. Brad, Ayaw, Kap. Ay lang, kay na yung camera, na yung camera. Ayaw, Kap. Mahadlok ang kakap. Ano ba ka? Ay pa. Oo nga naman. Mahutan ako. Oh, kamusta na? Sa Kap. Kala mga friends ninyo sa Facebook. Patarong nga, sa sorry, social patarong. media. Oh. Kaya din Tarong nga, sorry. Brad, Matala ko, Brad. Ah, natala. Kailangan ka lang friends ninyo sa social media. Sa Twitter, sa Facebook. Taga din ka na sa barangay. Ah, dili noon. Dili. Dili noon. Kap. pero ilado mi, Brad. Brad. Oy, Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Oo, lagi. Di umiinom. Lamigaw ako. ilado mi, Brad. Oo, lagi ilago. Ilago. Kay sa Facebook, sa Binisay Facebook, isda sa libro. Ay pag binugo inaana. O kanang Instagram. Unsa? Instagram. Instagram. Instant. Kung sa Instagram. Mo na problema ka, pwede taga dire ang mga kuan. Mao na. Mo na nakapait niya. Ito pait. Kaya naman to sa Kadi, di matagay diri sa atong barangay. Ha? Pero mo support gyapon na sila. Kay manabi man na. Oy, si Idol Kaprap, mudagan ka kapitan. Oh, pero ang mga Oh. Ha? Kato si Siano, wala to yung mga followers. Oh, ang among mga followers kay gikan sa United States ano. Oh, United States. Oh. States of America. Oh, kinahanglan Ile. in English ka. Ele, lahog apas. Oh, lahog apas. Oh, Nasa English eh. Oh, lahog apas. pero wala dire sa barangay na to. Wala dire. Wala dire. Sa ako ka probinsyano ning syudad
nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayot buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.